Nah, nagdang na. Ano ba?
Andres? Kalau itu, Ha? sering kuat. Tumingan? Cengan ba? Royal? Ngay. Ako lang. Ha? Unyan lang to. Unyan lang to. Ha? Unyan lang to. Yan lang to? Unyan lang sa hapon. Yan lang yung hapon daw. Ano kung gano'n nga rin, na may kondisi niya. Tumingan? Royal? Pakul. Kuma nyo, wala yung mga. Kan empat tahun ini. Belum mari berbuang nih. Sering berbuang, minum berbuang berapa kemarin? Nyekin ke fokus. Berbuangan. Minuman mana? Oke, barang. Seperti uang tuh.
Marwen, ya Marwen ko. Marwen ba? Marwen na rin. Sampai magkauban ako nga to sa Okay ba? sa baboy nga. Muli sa tayo? Balik. Abo. Balik sa tayo. Nalaw na balik din. Mahal ako sila. Balik na po sila. Kaon na po di ba? Balik sila niya. Alas ko. Oh. Nga kami, mabalik ni. Keraan. Keraan dong. Di ba yun sa? Wala kayo ano? Ha? Dahil limon dito. Wagi, dukit lagi naman. Ano na? Taas kayo? Oo. Dura ang birthday girl. Si birthday na busy kayo siya. Nangunay sa iyang birthday. Kalisod. Go ka dyan sa mga kanon para sa bisita. Kaya ba?